Ha? Oo, sige. Hala. Nag-look. Pag-uli na yung Ay, pag-ugin. Pila na gani ang black? 350. Amo na lang amo mo. Pila na gani ang kilo niya sa bong? Tag 3 daw, pila tagot mo. Hindi na. Hindi lang. Okay na na. Ari, 360 na. Okay. Avocado. Dami ah. 130. Sige ma'am. So, ang bilihan ng blackberry. Galing yung alamang sa Iloilo. Galing na. Yan ang bagoong. Sila nga alamang. 20. 20 na. Namok na. 20 lang. Oo. Galing. Alamang. SM, makadto ka dito ka sa trabaho. Okay, gutom ko ta eh. Sige na gamit, okay. May bakla ka ba diya? May drop sa ka dyan? Ha? Sarabi apang shop. Agoy. May fries pa sa grabe traffic. Tag sila ang black grape. Nabangutos ko ba nila? Ay.